Unsa man gyud ay ning ilahang negosyo nganong hala, daghan na gyud kita kompetensya ani. Sa balay, dili po kay ingon nga problema kay Boss Brent. Kina may uban may mga lalaki nga bobo ana kanang dili po dingon ana si Boss Brent. Maghubo? Okay, I mean, ako di ba kanang murag for sure dili gid mo magsigig tan-aw pod og pila na income ninyo. Murag asa man na ninyo ginagastos? Naadi kay sweldo ani. Wala ko kabawan na. Adik na uban ba si Chatato Mayong bunggag, this is your proud bisnak boy, Chito Samuntina. Ibaw na magin mo kinsay ato ang guest. Makita ko ninyo sa thumbnail, pero ay sa ta magpadayon. Remind lang mo nga antod karon ba majority gihapon sa galantaw sa tuang programang binisaya chitchat ato ni sa YouTube. Di gihapon mga subscribers. So manghangyo lang siyang goal, subscribe in taon mo sa tuang YouTube channel. Daghan kayong salamat ug mao na gyud ni ako sa Sugbo. Palik na po si Uncle sa Cebu kay kani personal gyud nako ni nga gusto nga makahimamat ning duha ka buok ning magtiayon ba nga moy gasaba ron sa social media. Dili lang sa Pilipinas, international pud ilang mga viewers kay grabe child friendly ang ilang mga contents. O gani daghan kay naigog man nila no. Pero kabalo ko nga daghan kay na-curious, kinsa man gyud ni sila, unsa man gyud ni sila. Ay, nganong dato ni sila. Ngano, ingon ani man ang mga sakyanan ning ato ang makahimamat karon. Kanina siguro din na lang nato padugayon pag yun kay maski ako excited na kaayo, maski guwa ko'y tulog kaysa ka-excited nga makatubang na gyud sila. Sa programang binisaya Chit-Chat ato ni atong i-welcome si Boss Brent o si Ma'am Joanne Siniedo. Palakpakan na to. Tense na kami. Brent, Ma'am Joanne. Magsimulungan, sige, na-tense man mo. Sana all gani no. Sana all gani kaayo. Kung unsa sila sa video, maog yun ay sila pero mas gwapo o mas gwapa sila sa personal. Bitaw seryoso sa personal. So, Boss Brent, pila na to ka word? Like ano pila na to ka word? Pila ba per word? Si Chito kaya na, kailangan dili 500. Salamat biya kayo kay isugot mo. Salamat sa gyud kay Chit. Kay wa gyud na mo damha nga maabot gyud ay mi ani nga. Ikaw na gyud mo interview na mo. Maabot gyud ka diri sa mong panimalay. Finally anhinagid ko silang iconic lingkurangan. Mao gyud ning background. Mao gyud ni kung asa ga video daghan kog pangutana sa inyo ha Boss Brent ug Ma'am Joanne. Muna ni. Di makani pa bright eye Chit. Dili gyud pa bright eye. Una, what is science? Wala, ingon lagi dahan pa lagi ko. Dili bitaw ang una sa ginakong pangutana sa inyo ha, dili man ninyo gyud totally gina-public ang inyohang kinabuhi. Isa gani sa gina-comment sa inyo ha sa mga viewers ninyo kay inyo ha jung gi-maintain ang privacy sa inyohang mga anak. So, ang pangutana nako, pila na day inyohang anak di ay Ma'am Joanne ug Boss Brent? Kibaw ko duha mo Brent, duha no. Duha ra gyud anak oy. Na-meet na nako sila niya. Grabe ka mga kuan ay kanang ma-intimidate ko magkuan sila mga murag siguro naliwat kay Boss Brent ang pagka-kuan. Ang pagka-prim and proper, pero ang baba wala gyud naliwat sa mama. Naliwat si Ma'am Joanne. Pero generally dili like dili sila ma-appeal sa content, murag mga ingon. Dili. Kay actually Chit kanang ang amua man good among mga anak dagko na and then they have their own lives na ba and then murag ang amo amang kung contents are murag napoy pagka R18 mga ingana ba intended mong sagud for adults among for adults. Ang kinamagulangan ninyo Boss Brent pila na may edad? 14. Si Boss Brent, you are 40? 41 42 no ko karong September. Mag 42 daw, di ba? Mas inyong uncle 41, no, mas 10 years younger pa tabi mo, di ba? Di sa Chit oy, di sa ikaw sa no. Si Ma'am Joanne. Kuha sige, abiba sa gayon. Wag yung chima-chima, good.
Si Ma'am Jo, ano yung Ako nung kitang matip. Turning 40 ko this October. Tanawa po doon, di ba? Turning 40 si Ma'am Di, Jo. nag-makeup lang yun ko ron. Pero ikaw, Ma'am Joanne, unsa man yun ang inyong kinabuhi sa una ay ha mo nagkaila? Muna ni ron. Muna ni ron. Kuan. Ako tayo duman kay murag dugay-dugay na gito siya kay 25 years ago man to no. Focus ra pa man ko sa akong studies ato. Oh, Wala. ningon ko tinuod ha nga. Oh, sige. Dati one time ni palit ako Jollibee. Kaya atbang ra man na ang Jollibee sa among eskwelahan, atbang ra among eskwelahan. So in between namin Jollibee. So dati one time nga nipalit ako og kanjoy ba to French fries. Ni kalit siya doon ako. Ay. Di pa man nauso ang social media no. Ala. Nisabi siya sa ulikod. Sige. Lagi. Iya pa sa man ni ron. Una ka nang namdi ko yung abs. So, nag-isang picture na ako. Pag-sure di, Brent, oy! Seryoso ni Brent? Seryoso? Dili, ako istorya, cheat. Ako istorya. Sa mukha, gini. Ang amo manggong mga friends before, kakuan ka ng cellphone pa, dili, wala pag di ka kakita sa naong sa imong ka-chat. So, ang Eyeball, uso ang pa tawag sa na una, eyeball. eyeball. Oh. Sa mukha sa eyeball. Eyeball kami sa una. Diba, unsa ka gore nami, ang amo ang term, eyeball. Eyeball. Oh. Ay, eyeball. Sa Jollibee gyud to. Jollibee Gorordo. Dito gyud mi una nag-meet. Nya wa man ko kahibalo nga patay di ay kay ni siya nako. Oh. Okay, sa tinunay ka nang guwapa mo dyan kay si Joanne sa una. Dadalo buyag. Si sa una. Karon din na kayo. Karon din na kayo. Hangtod karon, sa una o hangtod karon. Una ba black eye. Ma-intimidate ko sa beauty niya. Okay. Ito nga, sa amo agong first date ato, kanang prom to siya, mag incoming prom naman to na mo. Di gid ko ka kay mga speechless mo gid ko atubangan niya. So, ang pag-invite na ko niya, di ba di ko gusto rin, ako nasang gisuwat, tissue ba to or papel na. Kanang, pwede ba na ako siya invite as kuan ako ang partner sa prom. So, kaya di ko kastorya, so ako ang gisuwat, nga ako ipabasa niya. Ang response, gisuwat lang po niya. Gisuwat lang po na ako kay para Ay, gisuwat na to kay kuan ba? manangid sa ako ang mama. Mo taw numduman niya. Ako na siyang i-frame. Na siya sa amang office. nasa among office hantod karon. Pero ikaw, Boss Brent, pag mapansin ako, naakay ka ng pagka-introvert. Sa una, tamimi yung ka sa iya, ha? Marag ana. Oh, ana dyan nga kanang muto ang gingon yung pag first nga kanang maglisod jud ko kanang story niya. Storya. Oh, muto gipagay na sa nang suwat. Pero alam mo ba, Marang telegrama. sa katabangan niya di jud ko ka storya tugo sa kagwapa. Kunya, katong pag-eyeball ninyo, istoryahan sa nato. Oh, sige. So, first na yung ninyong kita, marag ana, face-to-face na gid mo, marag ana. Uwa pa, but moto nga di mo ko kastorya atubangan pa niya. Mas confident ako kung sa telephone na. Wala to. Mas istoryador siya. Nya ka nang magkita mi. Wala hilumon man ni siya. Uy, silent type man ni siya. Murag di guro ni siya. Wala ra guro ni siya naganahan ako. Murag ana akong feeling ba kay di man kay siya mutigom. Wala ra ba kanang nonchalant lang siya ba? Yan di ka pa silipon lang. Sige, magpanawag. Uy, naka-like gid siguro ni siya nako. Ana, chat mo na. Pero first ni mo kita kay Boss Brent, na kay na-feel, unsa man. Yan ako, mo din is Brent. Yan lang ko. Yan lang. Dili. Okay. Tinuod mo yun, no? Mo din is Brent. Ya, pagkita na ko sa iyang picture kay muli exchange pa ba itong picture sa okay. Picture City sa una. Tinuod. Ka sa Picture City. Tinuod ba ya magpa-picture ka ag studio? Kaya inikita, uy, hatag ko ani. Nya ipagkita na ko, hala naaban siya ka ng photo nga. Wala ko yawan naghukas man ni sila sa studio na buak-buak man siya So, chill. dito ka marag Oh, nalikik. iko na. Hala na ay abs. Di ba ito siya gano'n? Kung may ka nang nindot og lawas ba? Wala kay ko nagpaklaro kailan. Okay. Abi pala, easy Okay, girl. okay. Sa Kabantay phone jud na ko ka no? kabantay jud ko kanang naganahan jud ka sa akong abs kay sa una sakit ang taxi. Kusan dig mo gid ka sa akong dire May sakay may taxi. Oh. Iya man kong agbayan, chit. Oh. Gano'n ko, hala gahi, maniyang ti. Di mo siya magkatabos, Brent. Naganahan ko. Pero after 2 weeks straight, ako na siyang gisugot. Uy, kay murag unsa ba may dugayan, di ba? First, good, attract ka physically kay physically. Ma'am Joanne. Pero katong marag nagkadugay na, unsay na-discover man nimo siya nga marag, shit, uy, marag ano naman kay ko aning bayhanan ni nga marag. Iya ram niya kung kagwapa. Hala, kalain. Uy, wala day ko mga traits na nindot. Uy, dili na ni content. Dili na ni content ninyo ha. Kalimot ka, Boss Brent ba? Ang nindot niya.
Ala, ang nindot, di siya katubag. Nagdagit. Di ba, mga ta, naagin mi content, gipangutanan siya, pila ta ka years married, o 2 years ang ni-retain. Kay 2 years naman siya happy. Maraga na? Dili, bitaw, dun ako ma-explain. Karon ka-realize nga, di ko katubag kay, ako lang nag-away-away ta, kanang sa una, mo-fight din ko ba nga, di gid ta magkabuwag. Pero, Mo-fight din ko. So, parang ako, important din siya sa ako ang life nga, di gid na ko siya ma-let go ba. actually, mortal sin kaya na namo, cheat, kung mag-away mi nga. Kana bitaw mi magbuwag na ta, di na ta, dili mi ing ana. Dili nga nana. Yes, kana bitong away lang gyud. Way bulag-bulag. Walay buwagay. Mo bitaw na ay mangutanan kawawa, nako, no? na mangutanan nako ba. Unsa day inyong sekreto ko na? Pag away lang gyud mo pagbuwag. Nang istoryahan, kasi maabtan ang gid kadlaw. Oh, sa una mabtan mi kadlawon. wow. Kay di man jud mi Para makato. okay lang dun. Para paminaw mo, maugid to siguro ang sikreto. Di ba, toxic man gid pod ng ingon ana, kanang mag-away nga kanang magbuwag ta, magbuwag ingon ana. Pero kung si awayan ninyo sa una di. Ang kagahig ulo, Kinsa may higulo? ako. Kagahig ulo, cheat, uy. Moingon siya di. Abuhat ang gyapon. Fast forward sa ta. Kanus amo nag-decide, Boss Brent, nga magpakasla na gid mo si Ma'am Joanne. Naka-decide ko nga minyo may katong confident na bitaw ko nga ang among business kay kanang stable ng business. Okay. Ato kanang confident ko nga katugod balay nga kanang Yawa, Boss Brent. So, ang mobalik sa ta sa katuingon ninyo nga nag-merge mo, nagtabangay mo sa matukod inyong negosyo, Oh. di pa mo kasal ato. Dili pa. Dili pa mo So, kasal. risgo gito siya na. Risgo kito siya sa amo At first ako ram tong usa sa nagtukod sa business niya kanang gusto mong ko mo kanang expand niya wala mong koy additional capital mo to nga ni dool ko ni Joan nga kanang nakay kwarta diha kay mo na koy palitonon diri nga kuan. Ang kuan ato, Boss Brent, is sariling sikap tong imuha. Wala ka gasalig sa imong family. Magingon ana. Indirectly siguro ing ana. Pag start gid nako sa business, pag graduate na ako, kanang gitagaan ko gift ang dad kanang Fortuner. Yeah. Oh. Ako sige ko hangin nga pili cash lang. Nakarisal lang gid akong dad nga car lang gid nga hatag. So after a year, ako lang yung gibaligya ang sakinan kay ako magnegosyo gid lagi ko. So ako siyang gibaligya mo to. Okay rang dagan sa negosyo but kanang naka-mention mo ko nga I need more capital kay gusto ko ma-expand. Okay. Nya magnalay pang down payment sa katong machine na ako ang ganahan anya maikog na sad ko mga balik sa ako ang dad. Mo to nga ni ngita ko partner. So si Joan akong first gipangutana nga naki extra money diha mo to nga ni discuss siya sa iyang parents niya mo na to naka ingon iyang mom nga salig na daw iyang mom Sa imo. ako that's why ni atag sila og additional capital. So dito na nagsugod yun, ug mauna unsa man gyud ay ning ilahang negosyo nganong ini sige. Hala, dagan na gyud kita kompetensya ani. Ang inyong hagyong negosyo dinhi sa Cebu, Printing yun. Mo inyong major. Large na format digital printing. So, naagiday mo sa printing. Katong gasugod mo ani Boss Brent, katong marka na ikaw may nag-operator. Kanang at first hands-on jud me. Ako sa jud ang first operator. Anya kanang kung naangay overtime, bali ako ang mo overtime. Kasi maabtan ko og alas 2 sa kadlawon. Pero gakuyog rami. Kuyog rami ato. Abiba ra gyud ko niya. Siya operator. Ako, babay man ko. So ako kahira, ako payroll, ako ing ana siya. Nagsugod siya sa pila ka empleyado, Boss Brent. Nagsugod og kuan, usa ka operator sa morning, nya ako sad sa evening. Karon pila naman ang inyong employees? Di sa dingon Dako, dako kayo. Mga 44. 44. Grabe din. Pila ka years before siya na-establish sa kung unsa siya karon? Since kuan man siya, since 2007. 18. 18 years Mag-debon, na. debon na. 18 years na siya karon. Pero everyday mo ga office. Ako Everyday. everyday. Ikaw, si Boss Brent, Kuyog dami pirmi. Agad ako niya. Driver. sweet. Driver. Kambal tuko gyud mi cheat. Di gyud mi pwede mabuwag. Nya mo na akong gusto mapangutana ba, kanang giunsa man na ninyo pag kinabay uban ba ya, di ba? Kanang magsawaay na. Oo. Kanang giunsa man na ninyo, Boss Brent. Sexually gyud cheat, kailangan ana sa gyud mo. So dako gid ang tabang ang Yes. kuan. Tinuod gid Number one. na. Number 1 gyud na kanang unsa imong ganahan buhaton. Oh, ana ba kana bitaw. Okay. So tinuod gyud na ilang ginasulti no na dapat gyud ay Magkasinabot gyud mo diha. Right. Kay kun di mo kasinabot din ha, wala. Pangitaon sa lain gyud.
maupod na usahay. Ay, sa ang amo na, probable. Chit, ha? Right. I'm talking for myself. Sa inyo ang duha lang. Oo. Oo. Pero para sa kuha ba nga murag namanggoy uban nga ga-cheat because something is missing sa ilang relationship. So, ana siguro. And dili sila kaingon ba na that is the one thing that's missing in their relationship. Right. But sa amo nagminyo man gyud ta, di na gyud ta pwede magbuwag. Mo gyud na amo so we will make it work. Amazing di mo no. Pero gaaway gihapon mo. Mag-away mi. Mag-away mi. Uy. Grabe. Grabe. Char. Pero para sa mga boss Brent, parang boring og di mo mag-away. Kasi awayan ninyo usually. Ako gyapon batasan. O sa man di ay ganang. Kaya magdugay kog ulo cheat good, mayingon siya. Gamay ka mong awayan cheat ang carpet ay lagi nikibutang diri. Kay ma-slide ko. Palit siya baong carpet nga, na-slide ko, tangan na kaya na-slide ko. Sunod na, naragyapon. Away na. Pero sa balay, dili po kayo nga problema kay Boss Brent. Kaya na may uban may mga lalaki nga, bobo, ana, kanang, dili po dingon ana si Boss Brent. Maghubo? Okay, I mean, ako pa sa mga, di ba ka nang marag pataka laglabay sa mga sinuotan, marag-ana ba? Dili mag-away kay... Trumasik ko! Okay! Importante, tapad na, brave panty, tapad na. Tapad lang para di po kayo ko arma, di ba? Pero mo ato sa tasa, pagka-content creator ninyo, nagsugod yun ni sa imo nga Boss Brent. Ikaw ang una yun nga naa sa social media. Okay, katong nag-start ko sa ako ang pag-post ng content, katong yung pag-pandemic. Which is fitness. Fitness yun kay kanang basig ko kasabot sa unsa toy ni sud ko hununa nga mag-post na lang pud ko sa TikTok. Mag-post ko TikTok, magkukasam ko na kanang nigawas na akong abs so daghan og kanang viewers, daghan sa followers. So nang ganyo sa kog post na sa kanang sige-sige kay daghan masad kay kanang mo compliment labi na og akong i-reveal akong age nga kanang almost 40 years old na ko pero ka-maintain gyapon ko ngani nga type of physique. Pero munto siguro to nga kanang diha sila na interested bitaw sa ako ang contents nga unsaon pag-maintain. Nanong to yung one time nga murag na take down lang to ako ang video kay murag drag race ko ato. Legal gud siya nga racetrack na take down siya ba kay murag unsafe daw. So murag wala lang ko kasabot nga nganong inyo man gi take down nga safe man ta to naka-helmet man gid siguro ko ato pero anyway murag ngita sa kuglain kanang type of niche mo to nga ako sang gi-appeal si Joanne. Dito naman nagsugod. Pero before ta moadto sa katong kamo yung duha, fitness na siya, hubo-hubo mo na naman na siya mahubo. Naay mag-igat-igat. Oy! Daghan kayo. Kapasa jud ka mo, Joanne. Kaya man ko pakit-on. Siya narayin kung sa man iyang lawas, mo anak ko. Makatuog man gyud kog tarong ani niya cheat good kanang nagyud koy peace of mind ba kay bawg ko di man gyud ni siya maminuang as a woman man good if there is something you will really know. Wow. Okay ra man ko kanang di man ko maka-feel nga na ay something no na magchat-chat po siya dili man sad gyud kanang or naa ba na ano na nato tong nisulod na si Ma'am Joanne sa picture sa content creation pero before na siya mangutan na lang ko you as kay marag napansin man ako murara man pud magbarkada sa mga anak so unsa man mo nga klase nga parents sa inyong mga anak man. We're very open about our reels nila. They know about the context sa among content. Right. And then sila murag dili na pud kaayo nila i-dibdib sa betayin ko na Ach, does your friends kanang comment about our video? Right. Yeah, but I don't mind them. Anak man siya. Kanang she understands ba nga. Ing-ani naman mi. Dili man mi nagsugod. So, ing-ana bitaw. Pero ang inyong bonding with your kids as parents, unsa man usually Boss Brent? Kuan, labi na sa akong daughter, amo sag yung paningkamutan nga at least once a week mag-date me together, kanang kamera duha. Sila ra duha. Ay nice no. As a family every kanang Saturday mag-malling rami. So ato na ta dito. Sa nisulod na ka sa content creation gyud. Ngano man to Boss Brent? Unsa man puy na nisulod si mo ang kuan nato? Imagination nga murag diri ka Joanne. Kanang grabe lang jud kay ko mo kanang experiment jud kanang murag actually ni angko namon ko ana sa mga contents nga among contents 90%
inspired mong gihapon na siya sa lain content creators. Right. Kanang lingaw kani sila ato nang kanang murag basta ato gibuhat kanang ato rang i-copy ba. Nya mo to nga ni okay ra sad biya nga kanang ni gain sa viewers, ni kuan sa followers nya nindot sa mga comments. Nindot pa tong comments before kay marang wholesome pa man to Chit. Yes. Dili man good before. Diba atong mga reels kay puro ko maldita. Yeah, Magdali gyud na siya og kanang basa sa mga comments kay kuyaw man kay mga buwagi na ano man. At first di pa kay ko mo bother. You don't deserve that. Di pa kay ko mo bother. Ah. Sus na man ay comment sheet ni ana. Kani si Jo murag pagbata ani niya kanang murag wa gid ni siguro ni Kuwang sa pansin. kuwang ko Nga na. dito ko ni snap. So ni ana ko, di na ako mag-reels. Ni ana ko, di na ako mag-reels bet. Ikaw na din na ni ana ko niya. Magtan-aw ko sa mga comments sa mga tao kanang Chit ba na waiting for Ma'am Joanne's kanang rest back ko noon say mako. Oy, ang mga tao mura na sila mangita nako ba. Oh, that's assuming kayo. Kanang mo yung ana baka na bitang murag magpaabot ba gid ko sa inyong videos ma'am kay kanang mo akong stress reliever kanang mga ana na mga comments bitaw nga halo uy sige balik na lang ko mag-reels na lang pod ko murag iyara kong gipa akong ngaw ato. Yes. Kaning mo ano sa imo ha boss Brent nga kana bitang murag gahambog na daw, murag mga ingon ana. Gusto mo ko mag-agik ra ka na magbasa sa mga comments nimo. Kami nga tawa ra jud ni ana nga labi nang kanang mahabogan na sila sa akong post nga kato laging ni grabe na siya kay kato nagpakita ako sa akong Versace nga brief lagi. Daghan kay ni comment ato kay wasag bitawa sad ko kasabot ato nga binuang raman ta to nga murag nagkaon ko atog steak murag na butang na akong presyo kay nara sad sa menu mo to gihambogan siya mo to ko paano ko nahambog nga kung mahambog ko ngani ko manghambog Actually, so mo to nga yes. ngani ko manghambog nga pakita ko sa brief o tag 3,000 mo to nga mas daghan hinoong mga plus daghan nung nahambogan ato na mo to apa lang hinong gisakyan nga ikalingawan lang hinon ako sila. Daghan masad yung mo comments nga ay na may mga bashers nga ay may mga bashers pero mas daghan mo ingon nga sige pa Brad sugsugan na sila tayo. Uy tinuod bitaw. Actually nakuan kanang murag ko magtinarong na ka Brad no mo unfollow na Oh buwan naman sila di kita magtinarong Brent ha. Napayuban nga Sir Ben, i-follow ko na mo kay tungod na ng imo na silang sugsugo ng mga basher. Murag, sige. Ang inyo ha magod kay ano ra gyud kanang reasonable ra gyud ang inyo ha. The way actually ang inyong jokes nya in terms of pagbuhat-buhat ninyo contents kay lain pod no ilahan ni ginabuhat for money for sure dili man gyud. So kan inyo ha murag lingaw na lang. Nagsugod lang gyud ana kay murag nag-story mi ba brand ko maniguwang na bitaw tano magtanong I know this is not forever. Right. When all this is done, nabitaw, magtanaw na lang mi sa among mga videos, magkinataw-anay na lang mi nabuang nga gidani mo. Working ana bitaw ang amo ang mindset ba nga. Magtanaw mi sa among munda nga videos, sige magbuhak ka. Sige pangatawa chit kanay ana bitaw mag-resting manggo na siya ini kagabi na ba kanang before matulog maghigda ra mi niya magkuan-kuan niya Brent amo mura kag amo sa una kanang mga ingana ba niya amo arang kag galingon among tan-awon so murag nahimo siyang banding sa amo bitaw na yan ako nga Brent magsige lang gyud tag himo og videos kay para bitaw inig tiguwang nato daghan kitag memories nya kay bao gyud ta ba nga nalingaw gyud ta sa atong pagka sa atong kinabuhi ba kay tungod ani daghan tag napalipay na mga tao kay daghan man sad gyud kayo sa among message request ma'am thank you kaayo kay single mom siya unya mo uli siya unya kanang kapoy na kay siya kada bitong mga ingana na mga heartwarming messages ba niya hala oy sada ko sila kakapoy muwa ng kakapoy diha mo mag-focus ma'am Joanne unya nagdepression cheat unya mo chat sa amo nga nakuan bitaw sila malipay ko na labad ato gyud ning tarungon preta kay uy seryoso ha maski ako like again di wala ko nagkuan sa inyo ha nay times sa kanang sad ko nya mulabay mo magsigira jud kog kanang kuan maano ako ang mood so ayaw jud mo gundang palihog lagi lang for sure dili gid mo magsigig tan-aw pod og pila na income ninyo maragana asa man na ninyo ginagastos naadi kay sweldoan wala ko kabawan na
Debitaw. So, ginaon sa rapon na ninyo. More on Dungag-dungag lang. Kasi mag-date me. Travel. Oh, travel. Actually, before pa man gyud, hilig na gyud mi mo travel, cheat. So, make it a point gyud ba sa kanang mga bata na mo nga summer break, amo gyud silang i-adto out of the country or in exam break out of the country gyud me. And then na routine na namo every year. So, nothing's changed sa among routine. Okay. So, Okay. kung unsa among gibuhat sa una, same lang gihapon. Mara. So, kung mangutana ka asa makuan, Dito ra, naadi kay marag madungag-dungag sweldo, lang. ha? Naadi, naadi kay sweldo. Before tamo man, unsa na lang ang inyong gusto isulti sa inyong ayan nga mga haters sa inyong mga galantaw gid sa inyong Ma'am Joan. Actually, unsa man. Ikaw sa una. Actually, pasalamat gid kayo mi cheat from Luzon, Visayas, Mindanao namo na mga followers kanang Napay sa tibok kilbutan man. and the whole world. Whole world. Oo, kay wasad mi nagdahom nga maabot pa mi Australia, Germany, kanang mga ana ba kanang scattered na gyud siya ba. We are very Kay murag ako nakita sa analytics murag 39% ra sa atong viewers ang Filipinos. Seryoso? Muna nga klase-klase gid amo ang contents muna nga amo dyan ang bahinon nga murag nami ka ng contents nga murag motubag ko og kanang mga haters kanami ganahan maminaw ana niya say maghimo mi contents nga kanang skits may pagka-green kay nasan mi audience about ana maghimo mi skits nga magminalitas diyan kay nasa malingaw ana say maghimo sa contents nga cars mo ta nga Right. kanang i-diverse gid namo amo ang contents as much as possible. Right. And So, then sorry, kasagaran yun nga murag idea sa content sa imo hagid magikan. mahog nga kanang murag kung paghimo na sa script ako gina siya but kanang mga ideas bitaw nga Brent Amen. kamo kasi si John mas send siya idea na ko nga kani Brent ato ning sundon kilingaw kayo kanang ana murag katong namos gawas tong sa waiter. kato Okay, so- murag inspired naman jud gihapon. Okay. Ni-send ko ato okay, niya okay, ko brand okay. ato ning buhaton man kay Okay, magawas man gyud ta. Ato Okay, ato man okay. gyud ta sa gawas. Okay. Nga murag kana siya nga draft mga months na siya Oo. nga ato ning buhaton ning ato nato sa Panha Italy nga kanang Okay, murag okay. kani siya nga kanang background murag nindot siya tanan ko nata sa Italy so nana siya sa among draft Siya kanang Pero wait lang, balik sa tas. Mensahe. So, moto from Luzon, Visayas, Mindanao, and the whole world ba. Thankful jud kami for the very warm appreciation sa amo ang craft bitaw na gibuhat. And then wa jud mi nagdahom nga maabot mi ani so we're very grateful to everyone nga kanang ni support sa amo kanang kami maning kamot gyud mi nga no one will get left behind so we make subtitles for them so that everyone can join ba can join in the fun bitaw so I guess that's it. We're very happy, we're very grateful, and then kung unsa man gani mi karon na interview namin nimo, this is only a dream before ha kay kanang Chito sa Muntina pod ba ya? Sabaw na Ma'am Joan. Uy, ayaw mo pag ana ba? Lain ko kiligon. Di ba? Gati. Kanang ing ana ba na kinsa man tayo magdahom nga maabot mi ani cheat nga naabot gid ka diri sa among balay. Ikaw na jud interview Oo. na mo. Kanang ko di ba lang mo bilok man sa cheat. Dili, wala ka muhilat. Wala ma-overwhelm ko kay fan lagi. Go so murag magingon ana mo istorya ba murag history man din. Uy, murag ana ba? Dili bitaw mao to kanang mura sad mi og hala oy si Chito na gyud mo ni reach out sa amoa so na flattered bitaw gyud kaayo mi og maayo cheat kay not everyone has the privilege manggod na maing-ani maabot tag ing-ani bitaw so we're very thankful also for you kay of course si Chito naman Sabaw Ma'am Joan, bi padayon na ma'am. O, tapos ma'am. so mao to that's it ikaw Ako murag di mo jud ko kanang A man kanang of type few words. person, Right. kanang kibaw jud mo express sa feelings no yes, kanang yes. mo naman jud na mo kanang ang viewers ra mo gid ang kanang murag hatag bitaw gid na mo og kanang strength ba nang gitawag Drive. ana drive nga kanang to push bitaw kanang quality contents bitaw kay diha lang gid ko kuha bitaw moto drive nga di bitaw mahutdan og ideas tungod gid sa followers Yes, bitaw kay yes. so thank No. you jud kayo o di ba Ana sila ka-passionate sa ilohang kuon. lingaw Silang ginubuhat. nga kanang lingaw jud kay mi gid mo buhat ani kanang Yes. murag nased siya kanang murag palipay sa gikan sa Facebook Yes. but kanang lingaw-lingaw ra jud
Di Yes. siya actually. Mo din mo ganang ipakita bitaw kanang di bitaw kanang pinugos yung kanang Yes, basta yes. basta makahimo lang content. Right. Kanang basura na bitaw Right, kayo. right. Kaya naman sa mga mo ingon si John nga kanito ba? Ala sa siguro kay mo. Kuan na sad kay na. Di man sa nakita, uy, Oh. ano mo. Di man sa na to branding, uy, bitaw sa to branding. Di ba sa tangen mangingan. Oh, murag. Fan man mong gyud ko. As a fan, ang ako lang, and as a content creator myself, unta nga dili mo mahotlan og ideas and Hopefully. yes, and mas mura og mas mo chill kay as someone nga mas tiguwang sa content creation. Maabot na gid sa time nga enjoy, but kana bitaw especially pag nagadako na bitaw ang community, sometimes nadira maabot ang pressure, maragana ugta dili na mahitabo sa inyo. I don't think mahitabo sa inyo kay marag chill ra man gid pod ninyo ang inyong kinabuhi, but kana lang ako ampo nga dili gid mo ayaw mo undang because there are so many people. I'm one of those nga inyohag yung ginapalipay. Tinud-anay gina sa Ma'am Joanne. Seryoso. When I said nga night times nga marag kapoy ko kanang pala na sa tulog god niya. Matan-aw lang ko sa iyang videos kay syempre permite man mulabay kay mao permite man ta mo tan-awon gyud kapoy or irritable sa akong adlaw makangisi ko because of your content. Manang salamat kayo nya na-flatter ko nga katong gisulti nimo Ma'am Joanne. Yes, Kay ako sir. gyud me and my sister grabe gyud na mo ka Tapos na excited din kami ani nga lawa bitaw. sa mukha ni boss. Lagi wa dyan mi Jima. Wa ba ni Jima chi. Bitaw ka nang dili tinud-anay kanang marakog wawon jud ko mo gini tinuod. Basta ay nang na-flatter jud ko. Salamat jud kayo boss pa. Thank you sa ligason. Thank you Salamat. kayo. Salamat. Thank you also for the opportunity. Sabo. Di ba murag Basta ko ko ning opportunity. Magawas ko silang DJ. Bitaw. Sa programang Binisaya, chit-chat ato ni finally ato ano yung nailhan kinsa sila sa tinuod nga kinabuhi. Kabalo ko nga daghan patag pwedeng i-discover. Hindi nagit kaya sa oras kay last days nating tulog na nila. Ato ang palakpakan sa makausab. Brent and Joanne Siniedo. Yay! Thank you, thank you. Salamat juga. Ayo, grabe gid ka salamat. Hala, oy. Adik na ubanta si Chat Ato.